Mga kaigsunan ug mga mahal lamong tigpaminaw, nining tungura karon na sab kini ang programa sa PBCM. Ang mga langitong lamdag sa kinabuhi kini gipanghinaot namo nga sa inyong pagsunod niining maong tulumanon nakamo sa kabaskog sa panglawas para magamit nato sa pagtimbang-timbang nining mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. Nga gitulo ni Master kanamo pa din sa mga among gitulo kaninyo aron sa ingon na mailagad kining maong doktrina makuha ninyo. Busa kini gikan kini kang Master nga may nagtukod sa PBCM Con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated nga kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit nini sa pagtugot niya pagtudlo dili gigamit para supakon ang Biblia. O kini karon yung alagad Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio. O nining tungura karon among mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalinlain karon nga mga dapit no. Labi na sa mga chapter president nga nag-abaga usab nga adunay ilang gi kuha nga radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo mga chapter president sa nagakalilaing dapit o sa mga kaigsunan? Usab sa mga kaigsunan nga dinhi sa PBC compound sa mga loyal diha sa kang Master sa mga pag-alagad. O dili na to pagkalimtan nga atong obligasyon sa binulan para sa PBCM Palace reconstruction o ikaduha ang atong pag-attender sa konferensya pagtambong nini sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang Marso 10, ang Agosto 19 ug niini karon nga Disyembre 29. Og sa mga bulan nga na-schedule sa atong pagtambong sa konferensya magkita-kita kita. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba nang umusta kanyang tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanglista. Kinisabi niyo igsoon ebanglista Brother Hernaldo Pipi akong mainiton nga mga pagpamusta sa tanan usab mga nagpaminaw, usab sa akong pamilya, kaparintihan, sa tanan usab nga nagsuporta sa Facebook ug sa YouTube. Salamat mga igsoon. Karon sa pagpadayon sa paghisgot, magpaila pa ang kauban nga ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag adlawng Domingo ug aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog. Dinining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradio Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan, makita kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Adunay pagsubli sa programa mga kaigsunan matag adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. O ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsunan nga nagaabaga o naghatag suporta sa mga radio station dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, mga kaigsunan. Kumusta kaninyong tanan sa pagpatalingog dinhi sa Bay Radio, Waikurat FM. Ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion kining maong tulumanon gitagag kinabuhi sa mga kaigsunan ang mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga kaigsunan nga nagapatalingog labi na sa atoang igsoon nga mao ang presidente sa PBCM Dental nga nagahatag og suporta dinhi sa radio natin dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon, ang atoang dental president Brother Iochikio B. Madrihanon. Ato usab nga gikumusta ang chapter president dinhi sa Kambantog
Ormoc City Branch number 41, Chapter President Brother Juanito Digorio og sa imong pamilya. Og usab ang iyang Vice Chapter President Dennis Cambanto, Ormoc City Branch number 41, Vice Chapter President Brother Joselito D. Falconi. Kumusta kaninyong mga kaigsunan nga nagapaminaw dinhi sa atong programa sa Hingog City matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan dinhi sa Real Beat Radio. Alas 6 ngadto sa La City ang tagnas kamuntagon sa inyong pagpatalingog. Din gihatagan kini kinabuhi unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ingon man naghatag og suporta ang pamilya Quisimondo og usab ang atong igsoon Brother Mario Chabit og ingon man ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa mga minahal nga tigpaminaw dinhi sa pagpatalingog sa Power Radio dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa matag adlawng Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion din gihatagan kini kinabuhi sa atong igsoon kauban nga ebanghelista o ministro Brother Dever Isaba. Dini usab sa inyong pagpatalingog sa programa nato sa Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon dinhi sa DXRU Radio Ultra mga kaigsonan. Og usab sa inyong pagpatalingog, kumusta kaninyong tanan dinhi sa pagpatalingog sa atong programa dinhi sa Tandag City matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog ang atong programa dinhi sa DXBP Shore FM. Alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas kahaponon din gihatagan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio M. Campado. Ingon man ang mga opisyalis niining maong branch nga naghatag og suporta sa atong programa, Vice Chapter President Sister Alma Bernedo og ang Treasurer Sister Julie Tubo, ang Secretary Sister Marina Campado og sa mga advisor Brother Silo Canunigo, Brother Eric Canunigo, Sister Gertrudis Canunigo, Brother Marcelo Hubay og ni Brother Pedro Campado. Kumusta usab kanimo Sister Mil Labadugo Santos, PBC member na sakop dinhi sa Tandag City Branch. Kumusta usab sa ato ang igsoon nga aniyan himutang sa Valencia, Bohol, nagapaminaw sa atong programa Brother Nilo Jr. Hodilia ug sa imong pamilya. Kumusta sa tanan usab nga nagapatalingog dinhi sa Kabadbaran City, ang atong programa mabati dinhi sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM matang adlawng Domingo alas 6 ngadto sa La City ang tagnas kabuntagon. Gitagaan kinig kinabuhi sa atong igsoon PBC member Brother Nicanor Librero o ingon man ni Sister Angelica D. Librero PBCM member. Ang atong mga kaigsunan din sa tinipong bansa sa Amerika nga nagasudong sa atong programa via Facebook Live nila ni Sister TC Ikulihat o ni Sister Lily Patterson. Kumusta usab kaninyo o pasalamat yapon kami Sister TC Ikulihat sa imong pagpadangat sa mga libro o referensya nga magamit sa atong programa o ingon man sa mga uban pa nga imong ipadalahay dinhi sa Central Office. Advance ang among paghatag o pagpasalamat kanimo. Kumusta usab sa atong igsoon dinhi sa Luok, Hinatilan, Cebu. Atong igsoon nga hatag usab og ang pagsuporta Sister Nida Bakang. Usab ang atong igsoon nga aniya sa tinipong bansa sa Amerika sa mga mangkiton ng Hermias family, labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, kumusta kanimo? At usab nga igsoon Engineer Derwin Bubong Mangalos and family, kumusta usab kanimo? Ang legal counsel sa PBC, mga kaigsonan, Attorney Ramel G. Carion. O diadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Aron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal lamang tigpaminaw, mga kaigsonan, Brad Deber, Brad Rone, Brad Hernan, ang atong pag-isgutan karon ang kining pagpadayon sa ang isgutan sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 3 ngadto 4 part CB na kini o kini takdo sab tungod kay nakapabililon kini Sister Lina Bibalaba diri sa Pilar, Bohol nga para masabtan nimo ang kinatibuk-an nga
kung mo decide ta sa pagsunod, ilabi na atong uban, na mao ni ang atong mahibaluan. No? Og dili punta, basta ga i-explicar na mo kay dili man lugar sa pagpumugos ang atong paghatag og doktrina ni kinsa man. Ato sang basahon para pag-reprise bad Deber, pero katong mga kaigsunan nga ang ilang pangutana wala pa matubag, paabot lang kay sa samang pagkagi nga maingon ini ang nahitabo nga dugay nato na hatagan o pag-undang lugar hangtod garon padayon pa depende sa sitwasyon sa pagpadapat nato sa atong pagtulunan o sa tema. Atong pagabasahon rin mo kini ang pangutana ni Sister Lina Bibalaba dinhi sa Pilar Bohol uyang gipadangat kini kang Brad Rooney. Portion light ng pagabasahon reb kining sa ikaduhan ning pangutana nagaingon siya dinhi sa pinadayag 21:3 ug 4 kinsa maning Dios sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdagi ko Lina Bibalaba taga Pilar Bohol. Atong nakita nga mao kini ang imong pangutana og among gipanghinaot nga sa tanan karon diri sa Bohol mga kaigsunan og apil na kanimo walay pagkapuol kay na may imong mga pangutana lagi og naghatag og katinawan unya dili basta-basta kay nagbayad ba mi sa among programa para lang maialagad gini og sa atong nakita sa imong pangutana nga kini siya palihog pagbasa sa Pinareg 21:3 og 4 Brad Hernan nga kini nga Biblia nga atong pagbasahon gitawag ang balaang Biblia Cebuano inubad kini gikan sa authorized version Textus Receptus palihog pagbasa Brad Hernan. Mao kini Reverend ang atong mabasa sa gikaingon nimo nga sitas. Ug ako nakadungog og usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagaingon. Tanawa ang tabernakulo sa Dios ana uban sa mga tao. Ug siya mopuyo uban kanila, ug sila mahimo nga iyang katawhan, ug ang Dios mismo maguban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Sa 4, ug ang Dios mopahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata, ug wala nay kamatayon, ni kaguol ni paghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit kay ang nauna nga mga butang nangahanaw na mao kana Reverend. Sa nabasa nato balikan ta ang bersikulo 3 sa pagpadayag no. Ang bersikulo 3 nagingon og ako nakadungog og usa ka makusog nga tingog. Gikan sa langit nga nagingon tan-awa ang tabernakulo sa Dios. Anauban sa mga tao. Og kining tabernakulo sa Dios nga anauban sa mga tao og siya pupuyo uban kanila. Og sila ang mga katawan mahimo nga iyang katauhan niya ng tabernakulo sa Dios. Ug ang Dios mismo mag-uban kanila og mahimo nga ilang Dios. Busa importante nga makaabot kita, makatan-aw kita sa tabernakulo sa Dios. Kay sa pagsunod nato Sister Lina Balaba mga kaigsunan nining tabernakulo sa Dios. Mao ni ang saad sa bersikulo 4. Sa pag-abot na sa katapusan, ang Dios daw mopahid sa tanang luha gikan sa ilang mga mata sa nagsunod nining tabernakulo. Ug wala nay kamatayon, mao ni ang saad, ni kaguol, ni paghilak ni aduna pay bisan unsa nga kasakit. Kay ang nauna nga mga butang nangahanaw na. Sa ato pa kining sara, ato lamang kining maangkon sa kinatumyan sa pag-abot na sa adlaw nga maghatag na ang Dios og ganti. Busa dili nagpasabot nga pagsunod nato niining tabernakulo puros na kalipay ang atong maangkon. Dili may mga paghilak nga sagubangon nato. Ug sa atong natun-an Sister Lina Balaba nga kining tabernakulo lawas kini sa Dios. Tungod kay sa pagkaagi makita nato nga niining gitawag og ang balaang Biblia Cebuano hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus amo naman ning gipahayag amo lang i-relate katong
Kining gibasa namo sa mga pagtuon nato kanang ikaduhang Pedro 1:13 hangtod sa 15 nga si Pedro naghisgot sa iyang lawas nga giingog tabernakulo. Busa kung si Pedro nag-ingon nga ang iyang lawas tabernakulo, lain kining gisgutan sa Biblia nga giingog pagpadayag. Kay ngano? Tabernakulo na sa Dios, dili tabernakulo ni Apostol Pedro sa iyang lawas. Muna nga importante nga naatan niya na og sa ato ng pagtuon kinahanglan manggod sa mga katawhan kung nahimo naka kay si Master mo may katumanan sa gitawag og tabernakulo nga ipatan-aw nga naatan niya na og may saad sa Biblia. Wala man pud kini ipamugos kay depende man na sa pagsabot sa tao, pero amo nang gihanay para masirad-an ang mga katawhan nga masirado na ang kaisipan dili nga mahugak. Og sasakyanan pa ba sirado na gani mularga na. Kung mo desisyon ka na sirado na ang imong pagsabot ka na mo, mularga na ka sa pagdesisyon nga magpasakop ka. Nya kalakip na niya na ang paghiusa sa eleksyon. Makasusubo uyamot nga ang ubang mga membro sa PBCM ang pag-apil daw sa politika gidili kuno na ni Master kay iya kuno na sayawa ang eleksyon daw. Napoy uban nga wa mo uyon niining usapod ka magwawali, ang iya lang wala na kuno nang kaiusahan. Wa kuno magsugo si Master ana. Kamera kuno'y nagbutbut mo nang among gi-clearing kay may daghan ra ba ni siyang explicar o sila. Busa dili lang among pagpanubag tua sa mga nasa gawas nga dili kauban sa pagto pati pa nasa sulod. Unya siya nagpamatuod nga murag siya gyud angay nga lantawon ba sa mga membro sa PBCM kay mura na og iyang ipatuo siyang kaugaling nga siya man kuno gipanalanginan sa argumento ni Brother Ronnie o siyang katbang. Kisa kini nga atong gisgutan, Brother, nga nahimong katbang nimo sa social media, Brother. Okay, atong i-mention ang pangalan ni Brother Danny Nakwa tungod sa milabay nga mga pagwali nato dinhi Reverend nga naisgutan ang iyang pangalan pinagi sa pagpanubag sa nangutana nga si Sister Natividad Falapar kung unsa gatinuod ang giingon ni Mr. Nakwa nga ang kahiusahan nga gibili ni Master dili man daw kahiusahan para sa pagbotar sa politika kundi kahiusahan sa mga tao nga mamimbro sa relihiyong PBCM. Sa diyang imong gitubag, Sa Brother, diyang atong gitubag, nagkabinayloay kami sa mga argumento dinhi sa social media nga usa ka na kasayop ka ng sistema. di nga doon na po tayo gibasihan, Reverend, nga sayop ang iyang gibuyan. Ang gibasihan ta ang mga basahon nato nga di nasulat diha ang mga balaod di Master. Og para niya, Brother, pagpakaulaw na kuno ni. Di pa namastamasan kuno og pagpakaulaw mo nang niingon ta nga ang pagsulti sa tinuod dili pagpanamastamas sa isig katao Sa iyang pamilya. Sa iyang pamilya. Kay tinuod man magibasihan man si Brad Rooney mga higalag magkigsunan. Usa sa iyang gi-counter diri kanato, Reverend, diin atong pagbasahon ng i-display ta sa screen para po mabasa sa mga nagsunod sa atong programa ang comment ni Brother Danilo Nakwa. Mao kini nagkakanayon. Basin kun wala ka masayod, lugar din niya ni gi-address ako Basin wala ka masayod o nakalimot ka nga pinaagi sa personal nga panalangin ni Master, ako'y gitugyanan sa pagsulat sa doktrina o mga dokumentos PBCM. Yang gipahayag, Reverend, nga pinagi daw sa kining personal nga panalangin ni Master. Sa tinuod lang, kini, iaram ni Reverend, kay dugay tang naguban, o sa mga ibanghilyo ni Master, man kung makadungog nga ikaw giingnan nga gipanalanginan ka ni Master pinagis mga pagsulat. Sa ako lang gani nang dapit. Pero siya, Outcome. pero siya matud pa niya, Outcome nga tuwa sa iha. tuwa sa iya, gipanalanginan kuno ni Master siya, nga siya kuno gitugyanan sa pagsulat sa doktrina o mga dokumentos BBC, matong ipadayon. Ako ang gihatagan ni Master sa hiyas sa pagsulat, pero wala ko kini ipasigarbo kay mapugos man gayud ako sa pagbuhat nining buluhaton nga gisangon ni Master dinhi kanako. Busa, matud pa diya, hinay-hinay lang sa imong pagpasangil nga nasayop ko sa pag-ingon nga wala magbalaod si Master sa politikanong kahiusahan. Kamo ang nasayop sa tuba reverado general na ni. Apil na naka ni Reverend uguban nga mga magwawali
tungod sa terminong kamo ang nasayop ug nakasupak sa pag-interpretar sa balaod ni Master may tungod sa tawhanong eleksyon. So, mao ning iyang pamahayag, Reverend. Karon, nasayop daw mi sa pag-interpretar. Radan, mo ni imong gibuhian ha. Ingon ba kag pakaulaw? Ikaw nagpakaulaw ani oy. Nganong gubon man nimo ang doktrina? Amo kung gi-spread out na namo kay dili mi gusto kay maon na ra ba ni imong gipa sigwar-sigwar gi palibot-libot na nimo ni sa PBCM compound. Nasa ato pa karon kung mutuo to sila nimo labi na nga gipanalanginan ka kay ikaw mo gisugo ni Master sa pagsulat sa doktrina sa buluhaton unya astas dokumento walay lalis ana nga kalakip ka sa pagsulat sa maong doktrina pero sa tinod lang pagasulti dili ikaw ang tighatag og doktrina basig nalimot ka ngayon natong bag-o pa kang namimbro naghimo tag Bible study kinsay kauban nato sa dihang naghimo Bible study ikaw si Nida Bakang si Aquilino Valencia o si Aileen nga Bulawan o si Cesar Patio o uban pa kinsa pa niadtong tungura. Pues kung imo manggingon wala na madinay nga nakalakip ka sa pagsulat kay gitagna na kini ni Master. Hay nang priba brethren. Okay, Rev. Magitagna na ni Master nga kalakip ni si Brother Danny Nakwa. Basig nagunahuna ka nga wala nga og mangita ka garbo naa nakasulat na ang imong ngalan. Okay, Rev. Yeah, basahon ako, Rev, kining basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Divine Master Tomas D. Ihunyo Sr. ang principal author nini, ikaw, Rev. Og naa din ang pangalan po ni Brother Danilo Nakwa, isip katabang siya. Kay naa din nahasulat nga kining pagbaton og mga basahon, gitagna na kining daan ni Master. Then ikaw, Brother Nakwa, mo'y katabang lamang sa Executive Vice President. Basahon ako din sa pahina 30 ngadto 31 sa chapter 1 verse 249 to 253 ang atong pagbasa inyong patalingugan mga minahal nga tigpaminaw gingon. Kaniadtong tuig 1982 na membro si Teofilo Macalua pinagi ni Leonardo Gonzales ug mitambong siya sa konferensya sa bulan sa Mayo ni anang tuiga mismo. Sa nagpamati siya sa Ebanghelyo ni Master, lugar si Teofilo Macalua. Nakita niya si Damian nakalaban nga nagsulat sa mga gipanulti ni Master ug mao nga misundog siya sa gibuhat ni Damian, lugar si Brother Teofilo Macalua. Nga nagsulat si Damian gikan sa mga pag-ebanghelyo ni Master. Sa verse 250, unsay imong katungod sa pagsulat sa mga gipanulti sa imong Dios, lugar si Master nagibanghelyo aning higayuna namulong si Master unsay imong katungod sa pagsulat sa mga gipanulti sa imong Dios. Matud pa ni Master ngadto sa walay gitumong nga tao. Verse 251, nakonsensya si Teofilo Macalua mao nga nihunong siya sa pagsulat. Sa pagkadungog ni Teofilo Macalua sa pagpamulong ni Master, nihunong siya sa pagsulat. Dinhi sa verse 252, matud pa din kana. Matud ni Master, mupatuo ka sa imong Dios. Aduna nakoy gitugyanan sa pagsulat sa akong ebanghelyo. Sa 253 nga bersikulo ni. Matud pa ni Master, panahon sa iyang ebanghelyo, muabot ang panahon nga adunay Biblia o kun basahon sa kasaysayan sa Espiritu Santo. Mao ni siya rin nga itong nabasa nga daan nga gitagna ni Master nga mabot ang panahon nga dunay basahon o Biblia o basahon nga mao kini ang kasaysayan sa Espiritu Santo. Mao kini nga aduna na patik na niining atong basahon o libro. Og karon tungod kay do na may tagna nga moabot ang panahon nga do na daw basahon. Isip Biblia sa panahon sa Espiritu Santo sa kasaysayan di kang Master. Kisa ba ang katumanan bradron sa mahimong musulat sa diyang ni undang si Teofilo Macalua kay buot siya moawat ni Damian nakalaban sa pagsulat-sulat bradron kay wala day sila'y katungod atong tungura na sila mo musulat
sa mga ebanghelyo ni Master kay naay mga gitugyanan na niya. Ang katumanan niini nga mo'y mosulat sa gipamulong ni Master nga basahon o Biblia o basahon walilain kun dili ikaw Reverend. Unya kini si Brother Danilo Nacua mao ang imong katabang nining pagsulat nining basahon nga giingon ni Master sa iyang mga pag-ebanghelyo. Atong basahon pahina 31 dinhi sa namin number dinhi nga 115. Atong basahon giingon sa pagbayad. Tagna kini ni Master nga moabot gayod ang panahon nga adunay kaugalingong basahon o libro ang PBCM. Libro sa kasaysayan sa Espiritu Santo nga natuman diya kaniya. Iyang gipahibalo daan nga adunay iyang gipiyalan para magpahigayon kining maong basahon unya ug ang katumanan sa gipiyalan mao si Charlie R. Eugenio. Uban sa katabang mao si Danilo T. Nacua. Nakita nato, Bradan, dinhi nakasulat imong ngalan, ha? Na dinhi. Sa ato pa, og garbo isgutan na ana. Og gisulti na ni Master. Tod kay nasayod ta sa pagkatuman niya na, kay walay lain nagilihok ako og ikaw. Pero matod pa nimo, ikaw may gipanalanginan. Nangano nga, kung ikaw gipanalanginan, ako lugar wala. Ang istorya ani mo ni, nganong niingon man ka nga wala na ang kihusahan. Gani kung adtuan nato, adunay among conversation pinagi sa Messenger sa usa sa teacher sa Master Tomas D. Eugenio Senior Foundation School nga mao si Estrella Yanson Oliva. Palihog pagbasa sa akong message niya pinagi sa Messenger Brad Deber. Niari ba itong pagkabasahon atong i-display ang imong comment? Nagaingon niini, ikaw sa imong pagkamembro, sugod nga gipasalmot ni Master sa politika si PPH Marianito sa pagkakapitan ug kinsa may iyang pabutaran pagbuot na balang nato o nagmando si Master anang kahiusahan sa pagbutar. Morning akong gi-explicar ni Sister Estrella Yanson Oliva nga ikaw sa imong pagkamembro kung giing na lugar sugod nga gipasalmot ni Master sa politika si PPH Marianito sa pagkakapitan o kinsa may iyang pabutaran pagbuot na balang nato sa tupakita ba daw magbuot-buot na lang dayon o nagmando si Master anang kayusahan sa pagbutar. Muna nga akong message o gipakita dia sa Messenger nga to kang Estrella Yanson Oliva o sa ka magtutulo sa Master Tomas D. Eugenio Senior Foundation School. Unsay tubag ni Estrella Oliva Bradever? Niya atong pagkabasahon Reb, nagaingon niini. Good morning Reb. Ako bilang usa ka sumusunod ni Master, wala ko ni biya diha. Kung unsay gikasabutan na ako, bahala ng uban. Diha pa man gud si Master anang kahiusahan, nakalimot na siguro sila ana. Dugang pa dinhi. Sa akong pagsabot, being we are in one group Reb, kung unsa ang tingog sa usa, uban tang tanan. Maunang na ay kahiusahan. Nalimot na sila Reb o nagpalimot-limot ra gyud. Kita mo na, nalimot na sila siguro o nagpalimot-limot ba yun? Teacher niya, ingon ka nga wala ng kiusahan. Katopak kini si Estrella Yanson Oliva, labihan ka bakakon na atong ipadayon ang iyang pamahayag Brad Deber. Okay, matod pa din Oo, sa una kang Pepe, nagkahiusa taadto. Oo, tinuod na Reb. Basta ako, ang mando ni Master sa una, maoy akong gisunod. Salamat po, Reb. Nakita nato. Mando gyud kuno ni Master sa una ang iyang gisunod. Nga naagi kuno ng pagkahiusa. Sukad sa iyang pagkamembro, sugod nga gipasalmot si PPH Marianito sa pagkakapitan. Unya, ang nakita nato nga naagi kuno na ug unsa gani kuno ri gikahiusahan naa daw siya nagsunod sa atoa tan-awa ra. Dugang po niya nga gipahayag rin importante kining gingon nga kung unsa ang tingog sa usa
leader ang gipasabot niining usa nga tingog nakinsa magipahiluna nga leader sa PBCM kamo ba di ay wala lain si Reverend Charlie Huinyo ang leader sa PBCM usa unsay tingog ni Reverend mo ginisundon sa kadaghanan. Okay, ang atong pagmando, Brethren, gipanunod man nato itong Yes. sistema ni Master, kay para ba dili masamok? Tinuod. Na siya mahinoy naghatag og samok-samok nga gibuak, gibungkag man hino niya ang binugkos og pakahoy ni kining doktrinaha. Sa ratod ang iyang gibuhat mao'y pagbahin-bahin sa mga katawhan ni Master tinuod lang. Na kining atong gisuportar, makita nato ang hulagway ni PPH Marianito, PBC member. Started as barangay captain sa 1994 uning dagway ni PPH Marianito. Na kini siya bana man ni sa akong igsoon si Teresita Ranis Eugenio. Nakaron pinasikad usab nganong aduna usay buluhaton si Brother Rone. Tuod kay gitagna na kini. Nga doon na po'y umalabutay matod pa ni Master wa pa mahimong magwali si Brother Rone ani. Ang usa ka magwawali mao si Brother Johnny Bagaipo nga Juan Bagaipo. Unsay puriba Brad Hernan sumala sa mga pahayag nga nakasulat na sa atong basahon. Atong pagabasahon dinhi sa basahon sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa pahina 13 chapter 1 verse 105 mao kini ang atong mabasa. O priba, Juan, ayaw pagsunod sa binuhatan sa imong amahan. Close open parenthesis bagaipo tingali unya ug hipuson ug kuhaon ta ka. Aduna parabay moabot nga Juan nga magwawali. Dunay footnote kana di ay nga giingon sa Biblia. Unang Juan, ikaduhang Juan, ikatulong Juan. Gipasidan-an ni Master si Juan Bagaipo diha sa iyang ebanghelyo. Na niining tungura mga mahal nga tigpaminaw makiigsunan o kanimo Lina Balaba natingala mi ani pagsulti ni Master kay nigon siya iyang giinsaksyonan si Juan nga ug unsa daw binuhatan panlangditan sa amahan dili daw to ipasunod niya kay si Master may leader tanawar na nag-ingon siya kay basin unya og hipuson ta ka o kuhaon ta ka kay niingon si Master aduna parabay moabot nga Juan nga magwali iyang gipananglitan ng naay sinulat ni Juan nga ebanghelista nga unang Juan, ikaduhang Juan, ikatulong Juan na kunoy moabot pa ana sa gipasidaan ni Master dito kang Juan Bagaipo mao ni siya ang usa sa mga ministro nga nadestino dinhi sa Cebu City kauban ni Brother Samuel Montemayor o kalakip na si Bobot Panta, si Cesar Patio o si Aquilino Valencia ni ining tungura. Wala pa makigkontra ni sila mo unsay nangakaw na ni. Unya sa pagkatuman na ni kay namay asterisk ni ini sa pagkatuman naa sa putnot sa maog gapon nga pahina 13 unsay nakasulat kinsa ang katumanan niya na Brad Hernan. Ato gihapong basahon ang mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas Senior sa footnote nga atong gibasa kaganiha modritso ta sa asterisk natuman diha kang Juan Ronilo Mangalos mao kana rep. Nakita nato natuman diha kang Juan Ronilo Mangalos niya atong tunguraw pud may kahibawo nga Juan Madienes Rone kay Rone ra may akong nailhan. Tingala ko nga ay ikaw na lang sobay brother nga doon ay trabaho nga na conflict lugar kay Rone man Mangalos niya di unsa na din tong nahimong resulta ni brother. Tinuod ka na, Reverend No, so wagin mag-expect ang inyong igsoon, mga kaigsoonan nga usaday ko sa katumanan sa Ebanghelyo sa atong magtutudlo nga Juan nga moabot nga magwali kay sa pag-eskwela na ko, akong gigamit na nga pangalan is Ronilo Ragyod Mangalos. Unya, sa dihang sa mga dokumento sa gobyerno sa SSS, pagsusi na ko dito, di man permanent number ang ako ang number sa SSS, gipangayuan kog mga dokumento usa na nini ang birth certificate sa pagpamatuod nga Ronilo gyud Mangalos ang akong pangalan para ang akong number mapermanente.
karon wala may ma-submit na ko rib nga dokumento nga ginini ang pagpamatuod gyud nga birth certificate kay pag-adto dito sa local civil registrar office sa Cotabato din dito ko narehistro Sa NSO lugar, karon PSE na. PSA na pagsusi dito wala man ko makahatag og certified true copy kay nasunog ang local civil registrar office niya nang panahon na dito pa man sa Manila ang main office ang pag-submit sa mga dokumento. Ang gingon sa taga SSS, in the absence of certificate of leave of birth or birth certificate, pwede ang baptismal. So ang gibuhat sa akong ginikanan, yadto sa Cotabato, dito ko sa una sa nabautismuhan sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, pagtanaw dito kay ang akong baptismal certificate kay Juan Ronilo Mangalos man. Di ang gibuhat, haron nga ang Ronilo Mangalos ug ang Juan Ronilo Mangalos, Usara. nagkuha na pud ko og affidavit sa abogado, affidavit of two disinterested persons to prove that Juan Ronilo and Ronilo is usara ka tawo. Mao nang kasaysayan. Pamoto nga, natingala ko nga sa pagwalinan, ingon na mas Brad Ronnie nga, kini si Juan Ronilo Mangalos, ako siyang gitanaw, naon sa mga tao nga na Juan naman eh. Wa ko magdahom niya na reverend, so natuman ang mga panagna sa atong magtutudlo. Busa sa pagsusi na namo sa basahon, Brad Ron, ako kang ingnan, ikaw di ang katumanan ka mailain, Tino- na niabot nga magwali. Kuna mga mahal na mong tigpaminaw, katos master, busa ganito gituhan kay ang iyang sulti at tumatuman. Dili ako kay Igor mo ko nagsunod sa iyang mga kasaysayan, nagsulat. Unya karon, og dugang pangpriba nga kanato gyud gibilin, usa ni si Brother Hermogenes Macarayong gitugon pud ni Master. Busa sa pagtugon ni Master nga ako daw ang iyang sundon, pero sa di pa nato basahon nga nakapatik na niining maong basahon kini mga kasinaten uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao kini nga basahon. Ato sang mapamatian ang gipamulong ni Brad Hermogenes Macarayo, usa sa mga ministro, ang mga tao ni Master, wa gyud ibilin nila ni kinsapas akong mga kauban except sa kanako. Anya atong patalingugan. Okay. Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Na kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM, na mas kamot ni Reverend, musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibili ni Master sa mga kamot ni Reverend. Ana ra gyud nga sistema. Ang ako lang makalao mo, dili og dili gyud ko kabiya ni Reverend sa prangka nga pagkaistorya. Atong nadunggan, hopefully nga matuman nga gingon makalao mo. Nga dili og dili gyud ko makabiya ni Reverend. Ngano man tuod man nga mubiya man mo og mubiya man sila o mubiya mo Brad Ronnie o kinsa pa. Nga kung nakita ninyo nga ako ang gisaligan ni Master, wala may lain. Matod pa niya si Master atong leader, pero musugot tag sa dili. Ang mga kauban lugar o mga membro sa PBCM Redron, gibilin mo ni Master di kanako. Matud pa niya, wala lain nga gibinlan sa mga katawan ni Master kundi diha lamang sa kamot sa Executive Vice President Reverend Sa kaninyo nga bahin nga kauban karon nako, konfirmado ba mo o dili? Konfirmado kami, Reverend, nga ikaw gyud ang gibinlan ni Master sa pagtulunan sa PBCM. Sa kanimo Brad Deber o kanimo Brad Hernan? Kumpirmado gimina rib nga ikaw ang gibinlan sa mga katawhan ni Master. O Reverend, base usab sa mga basahon nga atong ipasunod karon, mabasa ka na. Nakaron. Agig puriba kay ingon man si Brother Danny nakuha nga siya kuno ang gipanalanginan kay magbuhat og doktrina. Pero walay lalis nga gisugo ka sa pagpabuhat niya na pero nagagikan na nako. Nagpamugat ka lang sa imong bahin nga gipanalanginan ka ako wala gyud ko magsulti ana gani. Gani anak ko ni Master sa prangkang pagasulti. Di gani ko halos mingon nga anak ko ni Master. Nahitabo lang ni ron Oo. tungod sa inyong gibuhat. Unya, o atong pamatud-an kay kung kanimo man itudlo og principal ka sa doktrina kay gipanalanginan ka ako wala. Sa nakapatik na sa basahon kay usamang kaanan ni gani imong gisaligan pud ang imong anak. Kay makita man na sa inig-ukab nini nga maong basahon. Kung dunay sama kang Nicanor Librero nga usa sa nagsuportar sa Hani FM og sa kang gitawag og Edward Lasponia
kanhi kini sakop sa turil sa mga kaniro nga gibantayan ni Kristo na sakop sa PBCM. Siya diyang gisultihan sila ni Master aron masayod sila sa pagtulunan o sa doktrina. Kang kinsa sila ipaduol, Brad Devers, sa napatik na sa basahon og mismo siya nasayod nini. Anha ipadul diha kanimo Reb, pero usa-usa Reb ato usang pagbasahon ang sulti ni Master. Oh, gusto. Kabahin kang Sir Brother Buhinis Hermogenes Macarayo. Oo. Kung tinuod ba? Atong pagbasahon din ni Reb sa maog hapon nga basahon nato kini mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Dinhi nato pagbasahon sa page 15 chapter 1 verse 117 to 118 ingon na niini ang nakapahayag. Matud pa dinhi si Hermogenes Macarayo makadaghan ipatawag ni Master. Adunay panahon nga tawgon siya sa adlaw ug sa gabi bisan mag-ulan. Dayon sa verse 118, Macarayo, mo kaning sulting Master. Macarayo, sunda baya si Loloy Charlie. Kay kana siya gipuno kuna sa espiritu sa kaalam ug kahibalo. Busa sunda baya siya. O, nakita nato. Mismo ni gipronoun si Brother Hermogenes Macarayo during the time nga dunay evangelization nga buhaton diya sa sulod sa mga membro sa PBC Palace Quadrangle. Unya dayon agig dugang priba nga wa gid ay didto nga sunda baya si Sir Patio o si Brad Rone o si Brother Danilo Nakwa. Hain pa katong akong ingon nga kung suguon sila nga magpakisayod si Edward Laspunia o si Nicanor Librero, asa sila gisugo ni Master Gaypato. Ni Arib ato pagabasahon sa maog hapon nato nga basahon kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Dinhi nato pagabasahon sa pahina 12 chapter 1 verse 97 ingon na niini ang nakapahayag. Matud pa dining Master, adto mo ni Loloy Charlie kay siya ang akong gipiyalan sa Biblia. Matud pa ni Master ngadto kang Nick Librero og Eduardo Laspunia. Kinabay, binakak sa pagsulat na to. Wala kay kining mga tawhan na, mayo ang tanig, patay na. Dakong buhi ni. Gani mo tambong ni karon nining konferensya si Edward Laspunia. Ha? Nini karong December. Og si Nicanor Librero. Unya, ang mga kaigsunan nga nasayod sa kahiusahan, naghimo si Master og usa ka ehemplo nga naagid ang paghiusa. Hain ang priba nga ehemplo ni Master nga nakasulat na sa maong basahon na ato, Brad Hernan. Oo, Reverend, narag hapon sa maog hapon nga basahon ang atong pagbasahon kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Pahina 94 chapter 4 verse 121. Ang silhig mo kini ang gingon lugar Reb nga sanglitanan. Ang silhig kun usa lang ngadto sa duha o lima walay pwersa huyang lubay. Pero kung mahugpong ang silhig lig-o na mao kana Reverend. O nakita na to, ingon pa si Master, ang silhig kun usa lang ngadto sa duha o lima. Nang tukog ba? Wala daw pwersa huyang o lubay kanang magbali-bali ba? Pero matod pa niya, pero kung mahugpong ang silhig, lig-o na. Samas pagbutar. Nga kung mahugpong ang makaigsunan, suportaran na to, mulig-on ang atong pwersa nga paghiusa sa pagbutar. Dili katong imong gingon nga, wa magsugo. Sa ato pa, magpadagan ay ka o magpadagan ta. Pasagdan lang natong tao. Gani ang mga politiko mingon nga street boot mo ana ay na mo pag pili-pili pagkagawad nako nga himuon ninyong kagawad kung mayor lugar siya o gobernador board member kay basig hatagan ko ninyo nga musupak sa programa babagan ta may mantong akong tao akong kapikit kay hanutoy daw ang mga programa naghangyo siya nga street boot. Unya kita dili ta magamaon ng street boat kanang gitawag og liko boat, lubag boat, unsa na ba ta aning kalakihan.
Og si Master Babradon nagkonfirmar nga naagi ang kiusan sa iyang pag-ebanghelyo. Konfirmado gyud kana Reverend kay namulong atong magtutudlo nga kinahanglan maghiusa gyud ang mga katawhan niya. Kani atong ipabati ang tipik sa mga pamahayag sa atong magtutudlo, atong paminawan. Kinahanglan ang kahugtungan sa mga mayong pagsabat. Alamig ng pagdo na walay ginutuban. Kinahanglan ang kahugtungan sa mga mayong pagsabat. Alamig ng pagdo na walay ginutuban. Muna. Kinahanglan ang kahugpungan matud pa sa atong magtutudlo. Oh. Kinahanglan kuno ang kahugpungan sa langit ng pagtagad, sa langit ng pagtuo lugar ana. Nakita nato na, wa day nang kahugpungan. Hugpong united Oh. man na siya hiusa. Mo ang ipasabot ana. Tinuod. Unya, moingon ra pa din nga supak na sa omnibus election code. Ay nakasupak kung kuan kuno katungod nato ang tao. Gihangyo man na sa doktrina ni Master nga maghiusa. Mo sa pagsugot nimo, di na membro kas PBCM ingon na din kahusan, di walay problema. Kay kung mao pa supak, nakasupak na priso si Bongbong Marcos awa pa siya mahimong presidente. Ngano? Naghisgot usab siya kahusan. Ayan ang priba, inyong patalingan sa pagkampanya ni Bongbong Marcos nga karon nahimo ng presidente sa atong nason. Okay? Dapat nating harapin ang paghahanda para sa magandang bukas ng nagkakaisa. Talikuran na natin ang pagkakahati-hati at tangkilikin na natin ang mapagkaisang leader na maghahatid sa atin ng mas maunlad na bukas. Bongbong Marcos po, numero 7 sa balot. Atong nadungo. Atong balikan, Brad Deber, ang iyang gipamulong sa Tagalog din dayon ang Cebuano sa atong pagdagad na sa atong pinulungan. Okay, atong pagabasahon, Rev. Matod pa din ni Bongbong Marcos, dapat nating harapin ang paghahanda para sa magandang bukas ng nagkakaisa. Talikuran na natin ang pagkakahati-hati at tangkilikin ang mapagkaisang leader na maghatid sa atin ng mas maunlad na bukas. Kung sa Cebuano, ingunan ni ining nakapahayag, kinahanglan natong atubangon ang pagpangandam alang sa maayong kaugmaon nga magkahiusa. Talikdan na nato ang pagkabahin-bahin ug ikalipay ang muhiusang leader nga maghatod kanato sa mas malambuong kaugmaon. Na nadaot siya niini sa omnibus election code na unsa ba mo nay dapat hunaw-naon sa mahimong membro sa PBCM mo ni Sister Lina Balaba ang among gipasabot nga kung di ka gusto aw dili ka magpamembro mo sa wa ka pugsa. Tinuod. Unya, di ka tong example ni Master nga ang silhig kun usa lang nga to sa 2 o 5 walay pirsa huyang lubay pero kung maghugpong ang silhig lig-on na. Di pamulong usab ni Master ang kahiusahan. Unya dayon usa sa chapter president sa Bato Plaridel, Misamis Occidental sa branch number 83. Unsay gipahayag ni Felipe Manlod nga chapter president, wa nang kiusahan. Og wala pangitag imuha nga nag-ingon nga wala nang hiusa. Kay atong i-compare sa mga teacher o sa mga membro tanan kung wala ba o gusto ba ng imuha. Mo na nga dili ta magpakuan-kuan sa garbo putla ng imuha. Nga wa magkadimao. Puli nga moingon ra ba din kag pagpasakit ni dili oy kami nasakitan dako ang imong gihatag nga pagbinuang nako sa politiko kay nag-ingon ka nga maong gusto ko black voting kay nagpasali ko sa politiko o kining gitawag og paghiusa kay naihatag nga kantidad sa politiko nako ay kung iawat ninyo sa unang panahon kapoy na lang hisgutan ba na karon arita kang Felipe Manlod atong pamation. Sa una, pagka-membro na ko din sa PBCM 1993-94. Pumiro ginatambong konferensya Marso. Uno ko na abot diri. Pagkapit sa 2, ipatawag kong master diri sa taas. Ipangutana uban sa kong chapter, uban sa kong asawa nga narehistro na ba ko diri sa pumilik. Bingon akong misyonaryo nga wala pa gyud master kay mabago man yung membro gahapon pa ni nabot. Ningon si master iparehistro na loy sa pumilik.
ikaw Loy, gitudlo ko nga magparehistro ka Loy. Aron ang imo residente dinhi na sa San Antonio sa PBCM compound. Aron kay ug dunay akong politiko nga akong itudlo nga mo'y pabutaran. Mao kanay butaran kay mo nay kayusahan nga akong gibuhat nga balaod nga kayusahan sa mga membro sa pagtulungan sa PBCM. Namo to nga nagpa-membro ko o nagpa-rehistro ko, nahimo kong botante dinhi sa hasaan dinhi sa PBCM compound. Matol pang master, ang kayusahan balaod ni master na sa tanan nga mga membro sa pagtulungan sa PBCM kinahanglan mo sulod yun sa kayusahan. Oh, nakita nato na. O sa ka-chapter president. Daghan pang musulti. Oras lay wala mabakante para makuhaan sila og mga recording to prove nga wala magbakak ako nga si Reverend ug ang ako makauban dinhi. O gani sa pagpamatuod kay nag-ingon man ka nga ikaw mo igipanalanginan ni ang priba makaigsunan nga sa gamay pa ko diligyo ko kay balo mawali natingala ko kay si master sa una magsulob og sinina sa pagkapari niya itong i-display mo ni ang makita lugar nato nga gisulob ni master manas master nagsulob sa pagkasinina sa pagkapari dayon isunod nato pag-display ang atong figura sa gamay pa ko 1970s ni kay 1960 man ta na tao lugar kining pagpakudak ani 1970 so 10 anyos pa ang atong edad nini ya ato makita kanang gi circulan niya nay gi hatagan og aro kung tanaw nimo kung dagway karon kay og nila pa junior citizen o senior citizen. Dual citizen ba? Dual citizen, no? Dual citizen, matod ba? Filipino citizen o? Sinini ang Senior. nag-residensya sa Pilipinas. Kabulgar na noon nga senior di ay. Okay. Mo ni ang nakapabulgar ni si Brother Danilo Nakwa. Di maging mapugan ng edad pod. Na hapit na po ta mga opa, brother. Di ta mawaw ani kay dit your man. Niya. Tanaw ni mo akong hulagway. Ako ni supa ko ni master kay nauwaw ko nga unsa man suotan mo ko ni master ning sutanas pagkapari nga may pari ko. Nya gipakupot ko niya Biblia nao. O kanang mga tuiga Reverend ang imong pangidaron ni ana napa sa 10 anyos kay 1970 man na. Ay lagi balik-balik ka. Alo nung mabaluan sa mga nagtanaw nga imposible gyud nga kana mahitabo nga ikaw mahimong pangulong pari o reverend o chief minister nga anang idada bata pag ipasuluban na ni master og sutana gipakupot pag Biblia. Hopefully nga dili sila makapokus sa kung edad brother kay imo mangi kuan bagi balik-balik bitaw no. Akong pag-una nasa Daplino. Nay usa nga kinagamyan ana. Akong giingnan si master nga kana lang di ay master. Kay basig nangita siya gamay. Yung siya nga apil man na. Lain man ang iya, lain po ang imo. So ako'y na imo. Na at the time di makukabalo niya na. Pero gisugo nako si Brother Danny Nakwa kay katabang lagi iko. Ang master naggupot na siya og no limit ang hiri og el filibusterismo. Nakaron ingon ko Brother Dan, akong ihatag nimo nga ang akong edad na mao ni. Unya botangi caption og ihatag ang kahulugan. Ako lang din ang basahon, then kurikal lang nako i-edit lang nako kung naay makita nako nga dili mauyonan. So, iyang gisulat. Unsa ang nakasulat? Ang iyang paghatag og kahulugan. Next page niya na atong makita. Palihog pagbasa, Brother Ber? Niari ba itong pagkabasahon? Ato i-display. Kining atong basahon nga mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios, page 38 Rev. Naa dinhi ato mabasa kung unsang kahulugan sa hulagway. Matud pa dinhi ato mabasa na title dinhi ang kahulugan sa hulagway. Dayon sa ubos ato mabasa, ang hulagway sa atbang nga pahina namugna kaniadtong 1970 sa diha nga napulo pa ka tuig ang panuigo ni Charlito Arroyo nga karon maoy kasamtangan
Vice Presidente sa PBCM ug mao ang hipi ehekutibo niini. Dugang pa dinhi. Ang kasaysayan sa maong hulagway nagpakita kung giunsa ni Master Tomas D. Eugenio Sr. pagpahimutang ang iyang pinalanggang anak nga si Charlie Eugenio nga maoy nagkupot og Biblia. Samtang siya nagkupot usab og duha ka mga libro. Ang libro ug Biblia maoy mga simbolo sa kahibalo ug kaalam. Dugang pa dinhi, nagpasabot lamang kini nga bisan sa kahuyang pa sa pangidaron ug pangisip ni Charlie, giandam ug gitagana na siya sa buluhatong pagwali ug wala kini ipiyal ni Master sa kang bisan kinsa nga kauban niya diha sa maong hulagway. Siya lamang ang gisuluban ug sutana sa pagkapari, samtang ang uban pulos nang gisulob og mga Amerikana di kurbata. Kini nagpasabot nga sa kaulahi ang panahon kung aduna may mga has ug maninguha sa pag-agaw sa katungdanan ni Charlie, ilabi na sa pagka magwawali kining maong hulagway lamang ang magpamatuod nga wala nay lain pang gitahasan pa nga manguna sa pagpanudlo sa doktrina sa PBCM gawas lamang kang Charlie. Dugang pa din ni Reb atong isunod. Espiritu. Okay? Mao kini ang usa sa mga kaligunan kung ngano nga si Charlie Eugenio ang adunay katakos ug angayan nga mopadayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa Espiritu Santo nga mao si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O nakita na to, ikaw nang nagsulat ani. Ha? Bisag mo ingon pa ka nga dili man ako imuhana. Unya kay mabasa man diri sa maong basahon. Ha? Nga nagyapon ato ngalan nag-uban. Unsaon man lang naron. Ngayon ka nga ako maoy manguna gyud sa pagtudlo sa doktrina. Na ngano man tong nisulti mo kag gipanalanginan na ka nga katabang raban ka. Wa may lalis nga nakaapil ka sa maong bulaton. Pero imbes mo apil sa bulaton nga dili unta ta magparehas sa usa ka silig nga usa duha 3 ngadto 5 nga lubay. Imbes kinanglan nga mausa Hugpong. mahugpong. Wa naman nino ka mahugpong namuhi man ka. Kaya imo mang gibungkag ang doktrina nga wala nang kiusahan. Busa ang pamatuod sa duha o 3 ka mga saksi matud pas Biblia mapamatud-an nga tinuod. Muna mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan o Sister Lina Balaba dinhi sa Pilar Bohol nga imong masabtan kini nga dili kadtong mga tawana ni kinsa pang nakigkontra moy tuhan o dili kami nga naa sa poder o sa luna sa pagpadayon sa kaisipan ni Master nga maoy among gikuha ang doktrina nga padayon mo kana og dili basta-basta tungod kay sa gamay pata di amoy gipropesya ni Master ang tod pa ang akong kauban si Brother Juan Ronilo Mangalos nga gihimo pata sa propesya ni Master ingon nga Kristo kaysa pagdumala to sa pagbantay sa makaniro kay si Kristo magbalantay sa kaniro maingon nga ang iyang amahan mo'y tag-iyana gitugyan dito kang Kristo aron bantayan ni Kristo dili ako Kristo sa ato na nang natunan mo kana nga dili man sila mo'y gihimo niya na mo kana ang usa sa kaligunan buyno kung doon ay propesya ni Master nag-ingon hinos Master nga moabot ang panahon pagbantay loy kay luloy maitawag ni Master ako kay doon na rabay mo ilog sa imong posisyon og napagani maghuna-huna daw og mopatay nako pero nag-ingos Master akong una-una nga naman kang patyon ko nga mo ko'y bisyo pero mamay gipamulong ni Master pero siya ay lag kabalakaloy kay na ako sa imong loyo mo nang mga pasalig ni Master nga among gilauman tagsa-tagsa kanamo nga nagtuman diya sa sulod sa PBC. Daghan pang isgutan nato ni padayon sa sunod nga mga pagtuon nato. Ug kay maabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa magtutudlo. Master Tomas din Senior kining inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa kauban nga mga ebangelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kini sa inyong igsoon Evangelista Brother Hernaldo Pipi. O kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos gamimingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.